Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Oh, unsa na? Charity. Yes, sir. Dawaton ako. Yes! Oh, thank you, thank you. Og laing offer. Kung magminyo mo ni Abel, sagot ko ang lahat. Ako'y gastos sa tanan. Sir, Masin makaingon kang chismoso ako, ha? Oh, Charity. Masin makaingon kang marites ako. Pero naibaw ko sa dagan sa mga tao nga kontrabahante na rin, Charity. Kadagan man ko nakakita kanimo, naibaw ako nga may relasyon ka mo ni Abel. sir. Ni ka magmahaya ng Abel, buotan ka na. May isog, may kahanlok. Ha? Kung mo laban, mo laban ka na. Sama siyang gipakita nga paglaban sa iyang trabaho o kang pagparanipod sa iyang gitabuan. Ha? Andam niyang gitahan ang iyang kinabuhi. Aron batakpan ang maong tulisan. Sir, break na mi. Oh! Break! Nga naman! Wa magkasinabot, sir. Oh, pagbalik mo eh. Pagbalik mo, pagminyo mo. Ako'y gasto. Sir, Selving premyo na ko kang Abel tungod sa iyang maayong binuhatan. Excellent, excellent. sir. May bawa ko ninyo kung kanus ang long table. Oh, wa mo'y gasto. Ako tanan. Sir! Sir, kuan. Siksi ko ha, siksi. Ako'y siksi sa imong gisaan. Oh, witness ka. Witness ko, ako'y saksi sir. Inting budikol. Okay, sir. Kanang ako dili na sa dinting commitment ko na. Ha, O dungog. ako kinang tumanon. Oo, dungog na ka, charite, ha? Unsa na? Pero basin og iya pang giunang-una ni Charity. Okay lang. Basta ang importante, Charity, ha? Magsugod ka na sa imong trabaho. Isip cashier. Ha? Dere sa akong kasulinahan. Immediate hiring. Unya anging pasalamat. Ano yan dawatan ni? Ala, unsa man ni, sir? Silping pasalamat nga wa kanibalibad akong palipay. 10,000 pesos. Thank you, sir. Bay, abil ay. Sugat ato ay. O, bitaw inting. Mainding, Ay, bay. gikan lagi mo sa sud og kuyog nimo Charity. Yes, bay. Kongrata, bay. Kongrata siya, bay. Unsa kongrata? Kongrata. Ba ka na manuha ba? Kongrat. Ano ba? Ha? Amay ka malipay. Angay kong malipay sa unsang hinungdan. Kuan, kini. Magkauban naman tabayot. O unsay magkauban? Si Charity. Mao na siya install na itong kasero dito sa tuang station. Unsa? Yes, bay. Oo. Siya bagong kasero. Sweldo kay Jibil. Doon na pa yung advance 10,000 pesos. Uy, tinuod ba? Tinuod na bayot. Oh, bayot ko na ba? Kupin na sa bangkaw. Away na babae ko, magmenyo ako na mo. Siya gasto tanan. O Chismoso kay si sir, no? mao ba? Pagmenyo na yun mo. Uy, never. Charity. Wa ko mangandoy nga ang mahimo na kong karibal lalaki, no? Charity. Proud pa tingali ko nga akong karibal mao ang kabit sa akong mahimong bana. Kaya na nagmatuoy nga gwapo ug macho ang akong bana. Di lang ko og bayot inting butikol uy. Dahil Charity. Sada ba yun? Isugod sa trabaho. Kung naraman sa kong limpyo sa opisina, sir. O sa kasir po, duman naman po. Trabaho na din, labing maayo noon, painting. Karon nga, niya kauban ng yun ito sa Charity. Saman. May kausaban ang dagan sa kinabuhi, ha? May kagayunan bang magbalik mo, Charity? Ha? Bayabil?
Hindi na ko'y pamugos sa kung kaugalingon ba inting. Oh, bay, kuan kining ang Pasag di si Charity sa iyang gibati. bay Abel. Pero nalipay ko nga nagkauban ta niya. Makita ko siya kanunay. Oh, bay. Si Abel, siya ang nuktok sa pultahan nga bildo. Ituod lang. Oh. Unsay tuyo? Parisibo, 50 litros. Diesel. Okay. 50 litros. Diesel. O di ang bayad. Okay, salamat. Paabutas ang sukli. Okay. Nagsikisit tanaw na ako. Di ara ang resibo o. Hasta ang sukli. Okay, salamat. Today, dawatan ni. Unsa ni? Bibingka og empanada. Ngika na sa Asturias. Hala. Lami ra ba na? Akong ibiling. Sige, rin ako. Akadiyot. Ano? Bayad aning bibingka og empanada o. Bayaran na ako. Sige, diya ka na. Sayang lang, Abel. Pero dili ko gustong double blade. Sorry. Kanada, lipay ko ng style ara. Ang lipay maka. Texan ka Charity ay. Gusto mo ko rin text. Tagaan mo sa ibig ka. Okay, panada pa yun. Yata sa tato ni may budbunos. Amo, ni text wag siya nani mo. O, text. O, nalipay sila. Maliit na bagay. Porbeda, no? Mura ang kaganang, inana ginabay, maliit nga bagay, no? Little things mean a lot, di ba? Gamay butang, may kahulugang dako kayo. Diya ka na ba inting? Ay, sus! Magkaulir mo no, ano? Mga kakibot. Hilo mo ha? Hilo mo ha? Hilo mo kay tubagon ko ni. Nawag na ko sa Dari. Hilom. Hello, Dari. Hello, iho, Federico. Di ako sa presinto sa kapulisan. Kay gusto kong tanahon among sutao ni Ula nga kining nadakpang tulisan. Usaba sa mitulis niya. Uy, unsa? Akong patuganon. Hatagan ko dakong kantidad ang maong tulisan. Aron mutugan siya kung kinsa ang ilang mastermind. Huh? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!